Hello, learners. How are you? Welcome to LDN TV. This is Teacher Joanny, and I will be your science teacher for today. Are you ready? We are going to learn a new song. But first, I want you to use your eyes to look and your ears to listen. So let us sing the song all together. Halo-halo bagay, mixture kung tuwangin. Halo-halo bagay, may paghiwalay. Kapag pansalay ginamit, filtration ang bangkit. Nakalulusot ang maliit, malaki na sasabit. Kung walang pansala, huwag mamahalan. Decantation ang gamitin. Solid, pababait. Evaporation ay tuluin sa panamigin. Liquid ang kakamtin. Matitira ay iba sa pinakulo natin. Filtration, decantation at distillation. Iba't ibang paraan ng separation. Separation of the substances through handpicking, sieving, and use of magnets have different purposes and benefits. This is to remove the unwanted particles and to get the important components that we need. And that is our lesson for today. Identifying the benefits of handpicking, sieving, and use of magnets. After this lesson, you will learn to identify the benefits of separating mixtures. Also observe how mixtures can be separated through handpicking, sieving, and use of magnets. And of course, you will recognize the needs to separate mixtures as parts in your daily activities at home. May I remind you learners to remember the important things when using your module. First, do not write anything on your module. Second, answer every activity smartly and diligently. Third, write your answer as specify the direction for every activity. Class, do you have your pen and your notebook with you? If yes, turn to page 3 on your module and answer the following questions. Write the letter of your correct answer. Number 1. It is the process of separating mixtures which uses a screen that allows substances to pass through the holes. A. Hand picking. B. Separation. C. Sieving. Or letter D. Use of magnets. And the answer is letter C. Sieving. Number 2. It is a process used to separate materials or particles of different sizes, colors, or shapes using hands. A. Decantation. Letter B. Hand picking. It is used. Letter A. Hand picking. Letter B. Sieving. Letter C. Physical manipulation. Or letter D. Use of magnets. And the answer is letter D. Use of magnets. Number 4. It is good in separating big and fine particles. Letter A. Decantation. Letter B. Hand picking. Letter C. Sieving. Letter D. Use of magnets. And the answer is letter C. Sieving. Number 5. It is the best technique to ensure that the flour in baking cakes is pure and fine. Letter A. Decantation. Letter B. Hand picking. Letter C. Sieving. Or letter D. Use of magnets. And the answer is letter C. Sieving. Blank is another term for physical or manual manipulation in separating mixtures. A. Decantation. Letter B. Filtration.
Letter C, hand picking. Letter D, use of magnets. And the answer is letter C, hand picking. Number 7. Blank of mixtures helps to get the impurities from the unwanted particles. A. Manipulation. B. Method. C. Process. Letter D. Separation. And the answer is letter D. Separation. Pebbles and stones can be easily separated through hand picking because of their A. Colors, B. Mass, letter C. Sizes, or letter D. Weight. And the answer is letter C. Sizes. Number 9. Blank can be applied to solid-solid heterogeneous mixture. A. Decantation. B. Filtration. Letter C. Hand picking. Or letter D. Sieving. And the answer is letter C. Hand picking. Number 10. Blank are the only components that are attracted to magnets. A. Metals. B. Non-metals. C. Plastics. Or letter D. Wood. And the answer is letter A. Metals. Your mother told you to remove the unwanted components like small stones and specks from the uncooked rice before cooking it. What will you do? How will you separate the unwanted components from the rice grains? You will be probably thinking of doing it through hand picking. Why do you need to separate them? Simply because you might also eat the unwanted components being mixed from the rice you cook. So class, let's have our first activity called Discover and Learn. For this activity, you are going to identify the ways to separate the following mixtures or components and its benefits. Be sure that your pen and your science activity notebook is always ready. You are going to do this for 5 minutes. Timer starts now.
This time, let us going to check your answer. Number 1. A basket full of laundry. The answer is very good. Hand picking. We need to separate dirty clothes according to their colors to avoid discoloration. Number 2. Salt, flour, and baking powder. The answer is sieving. And why do we need to sieve the salt, flour, and baking powder? Yes, to refine and making the components smooth before baking a cake. Number 3. A sewing kit. What method is used to separate or to organize a sewing kit? The answers are hand picking and use of magnets. We use hand picking in order to separate the big non-metal materials used for sewing from the needles and clips. The use of magnet helps us to pick all tiny and big needles and clips. Number 4. A basket full of fruits and vegetables. What method is used to separate the fruits from vegetables? Yes, very good. The answer is hand picking. We need to separate the fruits because they are ready to eat while vegetables are raw and we need to cook them first. Number 5. A piggy bank full of coins. What method is used to separate them all? Yes, that's right. Hand picking. We need to separate them per value through the use of the hands so that it will be easy for us to count them all. Number 6. What method is used to separate the sand from gravel? That's correct. Sieving. Sieving is used in order to refine sand before mixing with cement. Using your bare hands, you will be able to separate with different colors and shapes. Example, when you have a basket full of colored clothes, you have to separate them from the white ones to avoid discoloration. Through hand picking, you can easily get and see what the things you need. Mixtures with big and fine components can be separated through sieving. This involves using a sieve, a strainer, or a big screen to separate the components of mixtures. At home, your mother uses the sieve with tiny holes to make the flour pure and refined before combining it to other mixtures when baking breads and cakes to smooth it out and make it lighter for mixing in with the other ingredients. Metals are attracted to magnets, while non-metals are not. The use of magnets is a good way to separate metals from non-metals. Big junk shops use big magnets to separate scrap metals from other non-metal components. Recycling scrap metals is a good business by turning it into cash. They also help to save the environment as the junk owners practice segregation with recyclables separated by type. Separated that substance from the mixture so we could use it. It turns out that many components aren't found in the nature in their pure form. The science activity notebook, because this time let's have our second activity called Think and Write. Are you ready? Okay. Identify the purpose or benefits of separating one component from the other through hand picking, sieving, and use of magnets. You now.
Are you done? Well, I guess you are now ready to proceed to our next activity. This time, I want you to share your own thoughts about our lesson for today. Use the KWL chart. In the K column, write what you know about handpicking, sieving, and using magnets. For W column, write what you want to know about the benefits of separating mixtures through handpicking, sieving, and use of magnets. And for L column, this will be answered in the later part of the lesson. You have 5 minutes to write your answer in your science activity notebook. Timer starts now. We use a number of mixtures, and sometimes we need to separate useful components from mixtures, which can be performed through handpicking, sieving, and using magnets. Can you tell which household chores you do at home that need separating of mixtures and their benefits? Write your answers in your science activity notebook. We are going to answer this activity for 5 minutes. You may start now. One example for daily activity that use handpicking is segregating home garbage. The main purpose is to separate biodegradable from non-biodegradable things and also to keep reusable materials. For daily activity that they will not move from one place to another. And now, let's have a short quiz.
Are you ready? Write the letter that corresponds to your answer. Write it in your science activity notebook. You have 5 minutes to answer the questions. Timer starts now. Time is up. Are you done? I believe that all your answers are correct. You did a great job. For your assignment, I want you to think of household chores or activities at school that need separation of components or mixtures and their benefits. Write your answer in your science activity notebook. So class, please take time again to read and study your module. Also, please do not forget the lessons that we have today, such as the importance of hand picking, sieving, and use of magnets as part in our daily activities at home. The main purpose is to remove the unwanted components to get the important components that we need. And that's all for today. Always remember, learners, to wash your hands and wear your face mask. See you next time. Keep safe and goodbye.
imong pagabuhaton. Sukton nato ang imong kahibalo. Isulat ang letra sa insakto nga tubag sa imong papel o kwaderno. Unang pangutana, adunay 4 ka hulagway nga imong pagapilian. Pilia sa mga grupo sa pagkaon ang pinakamaayo para himsog ug lagsik ang imong lawas. Ikaduha, aron malikayan ang sobra nga katambok, ang mga bata kinahanglan dili pugson og blank. Uspon ko, aron sobra nga katambok, ang mga bata kinahanglan dili pugson og blank. A. Mukaon og lagot mo nga merienda. B. Muapil sa sports nga aktibo. C. Mukaon sa mga utan. D. Mukaon og labaw pa sa ilang gikinahanglan. Ikatulong pangutana, aduna na usab 4 ka mga hulagway nga pagapilian. Ug mao kini ang pangutana. Alang sa usa ka bata nga magpabilin nga himsog, asa sa mga hulagway sa ubos ang dili niya angay buhaton? A, B, C, or D? Ikaupat nga pangutana. Unsa nga katungod sa bata ang gikinahanglan aron mahimong lagsik ug himsog ang panglawas? A. Katungod sa nutrisyon. B. Katungod sa maayong kinabuhi. C. Katungod sa libre nga edukasyon. Or D. Katungod nga mahimugso sa kalibutan. Ikalimang pangutana. Ang katungod sa mga bata sa nutrisyon makita sa blank. Asa makita ang katungod sa mga bata sa nutrisyon? A. Artikulo 24 sa United Nations Rights of the Child. B. Artikulo 25 sa United Nations Rights of the Child. C. Artikulo 26 sa United Nations Rights of the Child. Or D. Artikulo 27 sa United Nations Rights of the Child. Yan nakita sa pagsusi. Atong natunan sa niaging leksyon ang mga pagkaon nga makaayo ug makadaot sa atong lawas. Ilha ang mga hulagway sa pagkaon nga nakasulod sa ubos nga kahon. Isulat kini sa imong papel o kwaderno kung asa sila nga grupo ang ngayan masakop. Inanhi ang porma sa imong tubag nga isulat sa papel. Sa unang kolom, isulat ang mga pagkaon nga makaayo sa lawas ug sa ikaduhang kolom, isulat ang mga pagkaon nga makadaot sa lawas. Sa sulayi ug kat-uni, adunay 2 ka bata. Mao kini sila si Ma'am. Si Matt ug Sam, silingan sila ug pareho ang grado nga naa sa grade 2 or ikaduhang ang-ang. Apan sa ilang balay ug panahon sa recess sa eskwelahan, dili pareho ang mga pagkaon nga ilang gikaon. Ang imong sa sunod nga pahina, mao ang hiskutanta. Karon, makatuna nimo nga aduna kay katungod sa hustong nutrisyon. Nasulat kini sa Artikulo 24 sa United Nations Rights of the Child nga nag-ingon. Ang mga bata adunay katungod sa pagpanalipod ug pag-atiman nga gikinahanglan alang sa ilang kaayuhan. Kini mahinungdanon aron mo dakong himsog ang mga bata. Ingon sa diksyonaryo, ang katungod pwede moral o legal nga makuha ang usa ka butang sa usa ka piho nga pamaagi. Ang matag katungod
aduna kini katubang nga responsibilidad. Unsa pud kining gitawag nga nutrisyon? Taon ug paggamit niini sa pagtubo, metabolismo ug pagpaayo sa daot nga bahin sa lawas aron luwas ka sa sakit ug dili ka luyahon. Daghang batang Pilipino ang nidako nga adunay dili maayong diet ug dili igo nga nutrisyon sa lawas. Ang kakuwangon sa nutrisyon pwede makaapekto sa imong gitas-on, gibug-aton ug kahimsog. Buo ang mga sustansya nga mahinungdanon sa lawas aron hustong nutrisyon permi anaa sa imong mga gigaon. Mao kini ang mosunod. Unang mahinungdanong sustansya mao ang carbohydrates. Ang carbohydrates maoy gasolina sa central nervous system. Makahatag kini kusog sa kaunuran sa pagtrabaho. Ug makuha nimo kini sa mga pagkaon sama sa bugas, saging, lagutmon sama sa kamote, gabi, ube, kamoteng kahoy ug uban pang kapareha. Ikaduhang masustansyadong pagkaon, ang fiber makapasayon sa pagpagawa sa hugaw sa lawas, makapalimpyo ug makapahinsog sa digestive system. Ug makuha nimo kini sa mga pagkaon nga broccoli, mais, avocado, apple, napauga nga prutas, patatas, mani, ug uban pang kapareha. Ikatulo nga mahinungdanong sustansya mao ang mga tambok. Dili kini tambok nga lawas ha, kundili mga tambok nga atong makuha gikan sa pagkaon. Ang mga tambok o fats makatabang pagpadugang sa dugo ug pagpahinsog sa mga kaunuran. Makuha nimo kini sa mga pagkaon sama sa avocado, keso, tsokolate, itlog, tambok nga isda, mani, coconut, yogurt, ug uban pang kapareha. Ikaapat nga mahinungdanong sustansya mao ang mineral. Ang mineral makatabang sa paghimo sa mga buluhaton nga kinahanglanon sa kinabuhi. Makuha nimo kini sa mga pagkaon sama sa salmon or isda, dahonan nga utan, mani, uhong, karneng baka, ug uban pang kapareha. Ikalimang sustansya mao ang bitamina. Ang bitamina makatabang sa hustong paglihok sa metabolismo sa lawas. Ug makuha nimo kini sa mga pagkaon sama sa kamatis, cantaloupe, carrots, cereals, saging, bayabas, mani ug uban pang kapareha. Ikaunom nga mahinungdanong sustansya mao ang tubig. Kini adunay abilidad sa pagtunaw sa daghang mga sangkap. Ug makuha nimo kini sa mga pagkaon sama sa pipino, broccoli, kamatis, pechay, melon, orange, apple, uhong, ug uban pang kapareha. Ikapitong mahinungdanong sustansya mao ang protina. Kini nagsilbing kuhaanan sa enerhiya. O ang protina makuha nato sa mga pagkaon sama sa manok, itlog, mani, keso, isda, gatas, karne sa baboy, baka, ug uban pang kapareha. Siguraduha nga anaa kining 7 ka mga sustansya sa imong kada adlaw nga pagkaon aron magpabilin nga himsog ug lagsik ang imong lawas. Sa ingon nga pamaagi, malipayon ka kay layo ka sa sakit.
Sayon dayon ang pagkabot sa imong mga pangandoy para sa kaugalingon ug sa imong pamilya. Oras na sa pagpalambo sa kahibalo. Unang giniyahan nga buluhaton, ang imong buhaton, isulat sa imong papel o kwaderno ang check sa mga hulagway sa ubos nga nagpakita og katungod sa mga bata sa nutrisyon. X kung wala nagpakita og imong katungod sa nutrisyon. Timani, 5 sa napulo ka hulagway ang check ug 5 usab ang X. Mamahimo na ikaw sa pagsugod sa pagtubag. Sugdan nato ang unang pagtantiya. Basaha og sabta ang mga pangutana. Isulat sa imong papel o kwaderno ang letra sa hustong tubag. Unang pangutana. Asa mabasa ang katungod sa kada bata sa nutrisyon? A. Child. B. Artikulo 24, United Nations Rights of the Child. C. Artikulo 25, United Nations Rights of the Child. Or D. Artikulo 23, United Nations Rights of the Child. Ikaduhang pangutana. Asa sa mga grupo sa pagkaon sa ubos ang adunay nakasag B, C. Ikatulong pangutana. Ang imong katungod sa nutrisyon adunay kalipay, C. Kasakit, D. Responsibilidad. Ikaapat nga pangutana, ang katungod sa nutrisyon kinahanglan B. Kaisa sa isa ka semana mogamit sa mga bata, C. Kaduha sa isa ka semana magamit sa mga bata, or D. Magamit sa mga bata kung aduna lamang kwarta si nanay o tatay. Ikalima. Asa sa mga papilian sa ubos ang nagpakita nga gigamit nimo ang imong katungod sa nutrisyon? A. Mukaon ka sa mga sustansyado nga pagkaon. C. Mukaon ka og junk foods kung wala kakita si nanay. Or D. Mukaon ka sa mga sustansyadong pagkaon nga sobra sa imong gikinahanglan. Padayon kita sa ikaduhang giniyahang buluhaton. Butangi ang imong papel o kwaderno sa heart kung timaan ang pamaagi nga candy. Bangko nga espasyo sa imong papel o kwaderno kada numero. Sa column A, mao kini ang nahisulat. Number 1, kuhaanan sa enerhiya. 2, imong pagakanon sa pamahaw, sa paniudto, o sa panihapon. Dinhi kita sa unang pagtantiya sa gawas ng buluhaton. Ubos. Isulat ang mga gikinahanglan nga datos. Himua kini sa imong papel o kwaderno. Sa unang kolom, iaon. Sa ikatulong kolom, isulat kung unsa ang mga kaayuhan. Ikalima. Padayon kita sa ikaduhang gawas nga buluhaton. Isulat ang gikinahanglan sa unang kolom, isulat ang mga mahinungdanong sustansya. Mao ang una, carbohydrates, ikaduha, fiber, ikatulo, mineral, ikaupat, protina, ug ikalima, vitamina. Sa
o lagway. Pagdili sa mga sustansya, mga tambok, mineral, bitamina, fiber, tubig, carbohydrates, calcium, amino acid. Ang unang pangutana, adunay abilidad sa pagtunaw sa daghang klase nga mga sangkap. Ikaduha, makapasted system. Ikatulo, gasolina sa central nervous system. Ikaupat, makapahusto sa paglihok sa metabolismo sa lawas. Ug ikalima, kuhaanan sa enerhiya sa lawas. Aron imong mahinumduman pag-ayo, buhata kini. Kompletuha ang mga pulong nga adunay blanko. Sulati sa gikinahanglang letra o numero aron makumpleto ang pulong ug masabtan ang kinatibuk-ang mensahe nga puot ipaabot sa imo. Isulat ang imong tubag sa papel o kwaderno. Nakatuna nato nga kada usa ka batang Pilipino adunay katungod sa blank nga atong mabasa sa artikulo blank sa United Nations Rights of the Child. Adunay 7 ka mahinungdanong sustansya para sa atong lawas ug mao kini ang mosunod. Kompletuha ang mga letra o numero aron makumpleto ang pulong. Kini nga mga sustansya gikinahanglan kaayo sunod ng buhaton og katagway